diha sa kasulatan nga ang Mesiyas kinahanglan magantos ug mamatay apan sa ikatulong adlaw siya mabanhaw. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, gibago sa Dios ang tibuok kabuhatan. Busa dayon og pasalamatan ta siya niining santos nga misa.
Hindog. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ikatulong Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw, nagpadayon ang atong pagpamalandong sa nabanhaw ug buhi nga Hesus nga niya uban kanato. Mga igsoon, aron kita mahimong takos o gangayan, atong hinulsulan ang mga sala nga atong nahimo, mangayo kitag pasaylo sa Dios. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dako uyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nagamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel, mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon.
himaya sa Diyos dito sa kahitasan. Sa'yo kami kanimo nagapasalamat, kami kanimo naganahi, kami kanimo tungod sa imong himaya. Cordero sa Diyos, sa kalimutan, daluy kami. ang Santos, ang Ginoo, ikaw lamang aming alam. Kristo, ang sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos. Magampo kita, O Diyos, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabago ang iyang kabatanon sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik, ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang tinubdan sa kinabuhi gipatay, apan gibanhaw siya sa Dios sumala sa kasulatan. Ang unang pagbasa. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Diyos sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan kon si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios ug kamo mga saksi niini. Ug karon mga igsoon, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Hesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinahanglan magantos ang Mesiyas o gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa paghinulsol kamo ug balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. Ang pulong sa Ginoo.
maaga ako, o Diyos ko nga matarong. Ikaw nga nagahupay kanako sa akong kagulanan. Kaluy ako ug pamatia ang akong pag-ampo. Hibalui nga ang Ginoo nagabuhat og katingalahan alang sa nagtuo kaniya. Ang Ginoo mamati kanako sa akong pagtawag kaniya. O Ginoo, ipadanag kanamo ang imong nawo. Gihatagan mo kalipay ang akong kasing-kasing. Sa akong paghigda, nakatulog dayon ako nga malinawo. Kay ikaw lamang o Ginoo, nagadala og kasiguruan sa akong puloy anan. Ginoo, ipadaan kanako ang imong nawo. Ang pagkamahinong masinugtanon sa sugo sa Dios nagpamatuod sa atong paghigugma kaniya. Ang ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, kita may mandalaban nga si Jesucristo ang matarong nga maoy mga tubang sa amahan. Og si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala. Og dili kay ato ra kun dili ang mga sala usab sa tanang tao. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang isugo, bakakon ka ng tawhana, o wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang mga sugo, maoy hingpit nga paghigugma sa Dios.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Manindog. Ang inumanak kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unyagi saysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan ug nga nakailas sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw maguban kaninyo. Nakurat sila og nalisang ug naghunahuna nga nakakita silang espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tanawan ninyo ang ako mga kamot o mga tiil, ako gayod kini. Hikapa ako makita ninyo, kay ang espiritu walay unod o mga bukog. Ingon sa nakita ninyo, gani akanako. Gisulti niya kini ug iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot o mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busag ipangutana sila ni Jesus. Duna ba kamoy makaon dinhi? O gihatagan nila siya usa ka buok sinugbang isda o gidawat kini ni Jesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, kining mga butanga mao gayod ang akong isulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat may tungod sa kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglang mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Ug nga sa iya ngalan ang mensahe maitugod sa paghinulsol ug pagpasaylo sa mga sala. Kinahanglang isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi ni ining mga butanga. Mga hinigugmang igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag, mga minahal ko mga igsuon diha ni Kristo. Atong pakpakan ang Diyos. We are now in the third Sunday of Easter. O ining Domingo ikatulog Domingo sa pagkabanhaw, ang ebanghelyo nga gibasa ni San Lucas nagahisgot sa pagpakita na usab ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an kuman siya muuban sa duha ka mga disciples sa dihang nagpanaw sila paingon sa Emmaus. Mga binating mga igsoon, Ang napakita si Jesus sa gisaysay sa ebanghelyo
Mingon ang mga tinun-an nga natingala og nahibulong og nakurat sila og nangalisang tugod kay ang ilang pagtan-aw sa Ginoo mura siya og espiritu. Kining mga paglantaw nga espiritu niani sa panahon ni Jesus. Naidaghan nga mga huna-huna sa mga Hudiyo kabahin sa kamatayon. Asa magyud ang tao human siya mamatay. Usa sa mga huna sa mga Hudiyo nga ini kamatay sa tao, mamatay siya sama sa mga animals. Pamatay siya nga moalbot moadto sa yuta, madugta ug wala na siya kinabuhi. Usa na sa ilang hunahuna, we die. Ilubong ka niya adto na ka didto, madugta sa yuta. Naapoy yun huna sa mga Hudiyo nga ini kamatay sa tao is like a hero nga premiuhan moadto sa usa ka lugar nga gitawag og Sion. Sa lugar sa Sion dito mahimutang ang tao na adunay mga maayong buhat. O niyalain nga unahuna sa mga Hudyo, after we die, ang mga Pariseo maingon nga ang mabanhaw ang lawas, mabanhaw ang tao at the end of time, sa katapusang panahon, mabanhaw ang Ginoo, ang tao. O niya, napahigingon nila nga ang kinabuhi, ang paghuman sa kinabuhi sa tao, mabanhaw sama gayod sa naitabo ni Jesus, real. Tinuod gayod nga nabuhi. Mga igsoon sa ebanghelyo nga gibasa karon, atong nadungog nga miingon si Jesus sa iya mga tinun-an, tan-awa ang akong mga kamot, tan-awa ang akong kilid, hikapa ang akong mga samad. Touch me. Hikapa kini aron kamo mutuo. Unya gidugangan pagyud ni Jesus pag-describe nga siya tinuod nga nabuhi dili sama sa mga hunahuna sa mga Hudyo nga si tinuod gayud ang iya pagabanhaw. Miingon siya, ana ba kamoy isda, ana ba kamoy makaon. Gitagaan siya ng isda unya gikaon sa ilang atubangan. Kini mga igsoon nagpasabot nga ang pagabanhaw ni Jesus is real. Ang pagabanhaw ni Jesus dili huna-huna lamang. Ang pagabanhaw ni Jesus dili espiritu. Ang pagabanhaw ni Jesus tinuod nga buhi ug nabanhaw. Gipakita niya ang iyang mga samad, gani iya panggiingnan ang iyang mga apostoles, hikapa ang ako mga samad. Ug mikaon siya sa ilang atubangan. Kini nabatuon nga tinuod gayod ang pagabanhaw ni Jesus. Mga igsoon ko diha ni Kristo, today's liturgy, this Sunday, calls us to be authentic in our life. Tinuod gayod nga si Kristo buhi. O bitaw na ang atong ilitok sa krido na ang pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Mabanhaw ang lawas, mabuhi ang lawas. Calls us to be authentic in our life and in our relationship with Him and with one another. Matinud-anon unta, buhi unta ang atong relasyon sa Ginoo ug sa usag-usa. Let the words we speak reveal the truthfulness of our hearts. Kani unta ang atong ipamulong gikan unta kini sa matinud-anong kasing-kasing. And let our actions express the purity of our intentions. Ang ato untang mga buhat, ang ato untang ginahimo matag adlaw gikan sa matinud-anon nga katuyuan. Purity of our intentions. And let the beauty of our bodies be the reflection of the inner beauty and splendor of our souls. Kung nindot ang atong lawas, nindot ang atong panagway, because we are made into the image and likeness of God, mao ni reflection sa kanindot usab sa atong kalag, sa atong kinabuhi. Let this also be the way we look at others. We cannot continue looking at people and judging them by their external appearance only. So kini nga maong
pahimangno sa ebanghelyo karon mga igsoon nga buhi si Kristo tinuod nga nabanhaw, magpahinumdum ta kanato ni nga dili kita angay nga mohukom sa atong isikatawo. Dili kita mo judgment, dili kita mo musaway sa atong isikatawo by looking at the appearance alone. Usahay kay kung tanaw ta sa tao sa ilang appearance, ato dayon siyang mahukman. Dili baya insakto usahay. Usa kay gayon ni ana nag-drive ko unya ni kalit og cross sa tubangan. Ingon na akong tupad nga sakristan. Ingon ko, unsa man to? Ingon siya, pasag nila na padre kay basin giaway na sa iyang asawa. Sometimes dili ta makapasaylo, dili ta makasabot kay dili man ta mo mutugkad no sa usa ka tawo. Kinahanglan na pagsabot sa kinabuhi aron kita makapasaylo. Daghay mga mahitabo nga usahay atong mabuhat pero wala na to mahuna-huna. Mga igsoon, kining maong ebanghelyo naghatag kanatong kahulugan. Una sa tanan, ang atong kinabuhing Kristohanon kasagaran split level Christianity. Split level Christianity. That means usahay og sa daghan nga mga higayon inconsistent kita sa atong kinabuhi. Lahi ang pagsimba, lahi po ang atong batasan. Mao na siya split level Christianity. Dili unta ingon ani ang atong kinabuhi. Buhi si Jesus, wala mabulag ang iyang lawas ug ang iyang kalag, nabanhaw siya, lawas gayon, tibuok, buhi ang iyang pagkabanhaw. Mao kini mga igsoon ang unang usahay atong kanunay nga mapuy-an sa atong kinabuhi. Split level Christianity. Kaduha, usahay naay dichotomy, naay atong usahay nga ma-separate ang lawas ug ang kalag. Mingon ta nga Domingo buutan simba unya Lunes ato sa Sabado limbungan. Oh, mao na ingon nga dichotomize usahay maayo lang tatanawon sa simbahan. Yes, we are religious and we are pious pero prayerful. Pero lahi ang atong ipakita sa atong adlaw-adlaw nga pagpuyo. Dichotomy of life, no? Body and soul. Murag ikaw na padri kay imo nang buluhaton kalag, lahi po din diri sa physical o material. Ikatulo, usahay mo ingon ang unahuna nato nga ma-compartmentalize. Compartment kana bang kini trabaho, kini ligaw-lingaw, kini simba. So naa siya mga compartment ang atong kinabuhi which is supposed to be integral. Tibuok unta ang atong paglantaw sa atong kinabuhi, dili bulag. Mga binati ko maigsoon, kung iuni ang atong mga mindset, split level Christianity, dichotomy, and compartmentalize, ang resulta ni ini, kusog ta mapakaroon ingnon sa atong kinabuhi. Maingon talaga nga, Father, we love you, we support you, pero mawa na gani ang tao, mawa na gani pari, sa manipari ang bakla, manipariya. Sa manipari ang palahubog, sa manipari ang panawan. When we say, we support you and we love you, we pray for you, diha sa imong kahuyang, diha sa imong kinabuhi, nga pag-alagad. Kadili sa yon. So, maunay atong bantayan usahay kay kusog ta magpakaroon ingnon sa atong kinabuhi. Maayo lang sa tubangan, plastic ang atong kinaiya. Kaduha mga igsoon, ang resulta niadto mga kinabuhi sa Kristiyanos, kusog ta magpakaanaa. Nabitaw niingon ako nga atong parokyano nga pader kining mga tao sa panahon sa pista mangutang gayon. Mangutang sila kay ila lagi nga ihikay, bahala nagmakautang-utang basta kay makapabibo sa pista. Tinuod man sana, no? Pero ato man po ng kalipay, ato man po ng kultura nga magpista. Kalipay man po nato nga magsakripisyo sa pagbayad sa ato mga utang sa panahon nga dunay dagkong hikay. Kusog ta magpakanaa. Mabitan na usahay, maingon ta nga branded may kanunay gisulo pero way gatas ang iyang anak. Branded man kanunay gisulo pero way sudan. Way bugas. Kung na magsa nga, mas maayo nga makitaan sa mga tao nga we are like this, but totally different
in our private life, no, diha sa atong kinabuhi. Mga igsoon, naapoy giingon nga maayo lang ta sa sinugdanan, dili kita makalahutay. Kanumdum mo atong kanta nga isang linggong pag-ibig, no? Isang linggong pag-ibig. Sa unang adlaw nakita, Martes ikaduhang kita, ang ikatulo nagpadayag sa pagbati, pagka Huwebes gisugot, pagka Biyernes nagmamahalan, pagka Sabado nag-away, naglalis, pagka Domingo nagbulag. Mao ang isang linggong pag-ibig. Wala siya perseverance, no, wala siya commitment, dili makalahutay ang tao nga dili buo ang iyang kinabuhi. Pangigsuon, kining mga butanga ako ning gipahayag kaninyo because mao ni usahay ang kinabuhi nato matag adlaw. Ug niya pagay katapusan, usahay sobra ang atong pagkasiluso sa politika. No, kay nay mga kapilya nga magbisa ko maingon ang mga tao nga as long as kanang minister father nga tuwa sa laing partido, di ko mosimba. O mahilabot sa imong pagsimba sa Ginoo, sa imong political rights, nga may appeal na sa atong kinabuhi, no? Nga natay election, hapit na rabay filing karon ng October pohon, basin ko man divided na tagsamot hinoon, no? Dili na ta makatunong sa atong unahuna. Mao ba niya usa sa mga kinain nato nga pinaka siluso kinsay makuyog sa pari sumauna na pariya at tuzo na dito kanunay pinaka siluso ang tao panahon sa piniliay. Mao bitaw na usahay napoy niingon ako nga pader matay di na gyud ko motuo ning usahay ning mga managan. Ano man daghay mga pasalig saan sa ako gusto ko magpapili puros mga dili tinuod may pay musaka sa entablado na moingon dito pader katawhan mudagan ko kay mangwarta kana siguro mo tinuod pader ko di sa siguro tanan kay ang unahuna sa uban nga tinuod gayon nga mga lagad with the purity of their intentions and motivations. Magigsoon buhi si Jesus nabanhaw ang Ginoo ug iyang pagabanhaw buo lawas o kalag elevated and transfigured. Mao na siya ang ato pagtuo, mao na siya ang ato paglaom nga dili kita magpasagad sa atong kinabuhi kay maabot ang panahon nga sama ni Jesus mabuhi mabanhaw kita lawas o kalag, transfigured and elevated because that is what God has promised to us. Ang pagkabanhaw sa atong kinabuhi humani ining kalibutana. Manindog alang sa pagpadayag sa atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga mailawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao, tungod kanato gilansang siya sa cross sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Si katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang makahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak gisimba siya og gihimaya og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala.
Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios samahan nga naghimog bagong kabuhatan diha sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa matag pagamuyo kita moingon, baguha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Baguha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa simbahan ug sa mga nangulo na ini nga masaksen unta sila sa pagkabanhaw ni Kristo sumala sa ilang kinabuhi nga nabago. Magampo kita sa Ginoo. Baguha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa mga namunuan sa atong gobyerno nga sa tinuoray ilang mapakita ug mapabati sa mga kabos ang ginaingon nga kalambuan sa ekonomiya sa nasod. Magampo kita sa Ginoo. Baguha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang kanatong mga Kristohanon nga ang kahayag sa nabanhawng Kristo magdanag unta sa atong mga plano sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Baguha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa mga biktima sa kalamidad nga maglig-on kanila ang pagkabanhaw ni Kristo nga nahitabo human sa iyang pagpasakit og kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Baguha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga makaambit na unta sila sa himaya sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Baguha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Langit ug amahan pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, imong gibago ang tibuok kabuhatan, baguha usab ang among mga kasing-kasing aron mahimo kaming takos alang kaniya nga among Ginoo. Amen. Amen.
palihog. Pagampo kamo aron kining sakripisyo nga atong gihalad, dawaton ta sa Dios nga Amahan nga magkagagahom sa tanan. Duwatong ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atang kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo Santusa, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan, o gihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan. Kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud nining may mayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad gamong sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibago, diha kang Kristo gitibok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod ni man sa kalipay, sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmayang tibok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa himno sa imong himaya, diha sa walay huno nga pag-ingon. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, ikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinunan ug miingon, dawata kini o Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhatag kini aron sa paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tugod kay imo kaming giisip nga angayan, moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Antonieto among Obispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa ginabuhi nga tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon, ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o giha kaniya. Gihatag ka na kanimo magagagahong nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugog himaya, hangtod sa kahangturan. Manindog palihog. Magampo kita sa amahan at gamiton ng mga pulong nga gitudo sa ato manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa to panaginig sunay. Peace be with you. Kalinaw, panagdaay. Kini mao si Kristo ang Kordero sa Dios, nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, di ako angay nga kalawat kanimo, apan di pa mo lang lamang og mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo, mag-amping ka nato sa kinabuhing dayon. Amen.
Palihog manindog. Pagampo kita, o Ginoo, sudunga nga manunuyon ng imong lungsod, o gitugot nga gibago mo pinagi sa misteryo, nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanaw. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog ang lingkod alang sa mga pahibalo. Tawag sa kaslunon. Unang tawag. Si Jesper Carl Arriba, nga taga Manapla, Negros Occidental, anak ni Julian Rabelista Arriba ug Maria Cecilia Bellena Serbo. Buot makigminyo kang Mary Ann Maquinano nga taga Dapa, anak ni Antonio Castaños Maquinano ug Mary Jean Plaza Bonostro. Si Marino Vertodis Galagar, taga Barangay Bitaog, Burgos, Surigao del Norte, anak ni Casiano Malinaw ug Galagar, ug ni Laurencia Galanido Vertodis. Buot makigminyo kang Carmel Dumagtoy Espanyola, taga Barangay Gis Dapa, anak ni Jose Solioso Espanyola ug Roth Escalante Dumagtoy. Si Rico Matulak Doriro, taga Barangay Hubang, Dapa, anak ni Jasper C. Doriro ug si Vera Brenda Matulak. Buot makigminyo kang Mary Anlin Navarro, taga Barangay Trisi, Dapa, anak ni Mario Porten Navarro Berlin Formilies. Si Christian Mata, taga San Vicente Butuan, anak ni Jobelin Corbita Mata. Buot makigminyo kang Bebelin Nogalo Sumibelia, taga Barangay Don Paulino, Dapa, anak ni Rolando Sombelia o Mirasol Nogalo. Kung aduna may kakulian sa maong kaslunon, palihog pagpahibalo sa atong opisina sa kumbento. Sa ngalan sa atong mga kaparian sa parokya, si Father Jerry DCS o Father Tupi, ang atong simbahan, buot mo paabot sa kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa musunod nga mga sponsors o kapunungan. Salamat sa inahan sa kanunayng panabang, Children of Mary Immaculate o sa Sona 2. Usab pasalamat ngadto sa mga musunod nga atong mga kaigsuunan nga mga donors sa Taboso Family, Congreso Family, Colombian Store, Z Laundry, o Mr. and Mrs. Nestor Vertudaso. Mga pahibalo, kung kinsay mga kalumunan ni ini nga mga ingtungdan, palihog mo adto sa opisina sa ato kumbento. Mauni ang mga pangalan sa mga maigo sa perimeter fence sa atong sementeryo. Espedito Migullas, Vicente Esperta, Romana Trabajales o Sebastian Esperta. Osbon ko, kung kinsay mga kalumunan ni ini nga mga hintungdan, palihog mo adto sa opisina sa ato kumbento ug mao kini ang mga pangalan sa mga maigo sa perimeter fence sa atong sementeryo. Espedito Migullas, Vicente Esperta, Romana Trabajales, Sebastian Esperta Sr. Ikaduha nga pahibalo, adunay ipahigayon nga diocesan imbisi orientation and installation nga paghahimuon dinhi sa atong parokya karong Abril 20, 2024. Adlawng Sabado. Ang orientation alang sa mga bag-ong recruit nga mga
membro sa Mother Butlers Guild. Mga bagong recruit nga mga MBG ipahigayon sa hapon. Usab, pasalamat sa atong mga kaigsuonan nga nanerbisyo sa atong Santos nga Misa. Ang laikong ministro sa liturhiya, LML, mga sakop sa lectors ministry, mga altar servers, mga MBG, o labaw sa tanan ang atong Santo Niño Parish Choir. Sa dunga nga pahibalo, ani ang atong kora paroko. Akong ipahibalo karong Martes hangtod Friday wala anatay misa dinhi sa atong parokya kay ang whole clergy of the Del Carmen Vicariate, kining mga pari sa tibuok Vicariato sa Del Carmen sa Siargao, maghimo sa tinuig namo nga banding and retreat sa Bohol sa Martes hangtod sa Friday. Uban namo ang obispo. Mao nga ako maghahangyo nga kung agaling adunay mga emergency, itawag lang sa opisina ay maninguha kita na maka-responde sa uban nga mga kinahanglanon nga emergency sa atong parokya, atong hangyo no sa mainland kung kinsay maka-responde kung galing adunay mga emergency ni mga adlaw no Martes ngadto sa Biyernes no. So dugangi lang ang kanang atong mga lubong ana no mao na mga Santa Lana di magpaabot man jud ang pari kasagaran mo na nga maghangyo lang ko nga kung mutawag kamo kon ugaling adunay buot ninyo nga ihangyo. Ako usab nga pasalamat nga malampuson ang Chancellor's Convention dito sa Kawa, tanan nga mga sekretary sa obispo sa tibuok Pilipinas dinhi sa Kawa niya last week o niya dihay mga pipila nato ka mga parokyano nga gitunulan ng solicitation o gipili kadto nga mga pangalan nana dito sa office ang resibo o ang uban nga mga acknowledgement no para ibalik sa papasalamat kaninyo nga mitunol o miabaga sa mga kinahanglanon sa maong convention. So karong Mayo bulan sa Bahal nga Birhen sa Flores atong gimitingan gahapon ang ending sa Flores mao ang Santa Cruzan unya gihimo usab kini nga fundraising. So giapil ang mga ang mga chapels nato sa Santa Cruzan kay BEC Day usab kanang adlaw May 26 no Domingo. Adunay feeding sa mga indigent children gikan sa Sacramento sa US manganhi nagpakaon ining 300 ka mga bata gipili sa mga kapilya unya BEC Day usab o coronation no sa mahimo nga Reina Elena o Constantino anang adlaw sa May 26. Giapil nato ang mga kabarangayan ang mga kapilya because ang atong parokya ning outreach man sa uban nga panginahanglan sa kapilya. Sa for example sa Buena Vista dito sa Consolacion Don Paulino atong gipagtabangan ang ilang construction sa ilang kapilya. So ako magpasalamat kaayo sa makanunayon nga pagtabang ni Ma'am Matthew nga hatag ng semento, si Kong Dagi naghatag usab nga mga materialis para sa construction. Ang si Loloy Hapon, si Longgits, Adoros sa construction, ang uban pa nga wala dili gusto nga ipahibalo. So these are all the ongoing projects including the
Cemetery nga kung inyong tanawon dito maayo ng pagkaplastar. Kanang bag-o pa nga gilubong, ang kanang bag-o pa nga gilubong mapakaabot na mga 6 years siguro ipananghid pa kana sa DOH para sa pagbalhin. So naanay mga nitso nga kabalhinan sa mga bag-o, kalubngan sa mga bag-o nga mga Katoliko nga dili maka-afford sa mga private na mga lupa o kadto usab nga daana nga ibalhin naana usay dagko nga nitso og ang bone chamber para sa mga dugay na nga gilubong nga inyong isulod dito ana usab diha sulod sa kapilya nga gihimo sa sementeryo. So naana chapel nga atong gihimo para nga ini ka November ulan man o bagyo unsa pa diha dili na ta kababag no sa atong misa alang sa mga nangamatay. So pwede po nga anytime nga dunay magpamisa alang sa mga kalag na po yung atong kapilya nga makamisa na ta dito sa sulod sa Catholic Cemetery sa atong parokya. So daghang salamat, manindog alang sa panalangin. Ang Ginoo manaakan ninyo. Panalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Natapos na ang misa, dadto nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Ikaw